May kasama mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babay nga nagpatago lang sa ngan nga Norma. Higalaan, ang atong magtatampo si Norma. Kaniadto sa bata tudluan ta sa ginikanan unsaon pagtubag, pero inigdako na masuko na kun magtubag-tubag. Mao ni akong bana, way giliatan ni siya kusog gyud kay motubag-tubag bisag asang lugara ug kun ngano nga na problema pa niya ingon magud ini ang mga paghitabo. Tumanunta gayud ang atong mga saad, kasakit ug kalipay ayong antang duha. Tumanunta gayud ang atong mga saan. Day, okay kilay ka mo ang kanta, day? So, si Mana, magabalik-balik ka na, day? Ay pidi, ang kanta dili mo sikat kundi balik-balikon og tukar bugo. Ato ba? Makaayo din na siyang bike-bike, day. Makaayo, balik-balik. Ha? Suma, ikaw nagbalik-balik man ka grade 6. Wa ka kahibaw nga nakaayo na nimo. Nakaayo ka tao, nakitabuang nakaayo man na nako. Nahibaw ka. Nahibaw ka ha. Kung wa ka pa magbalik-balik og grade 6, di ka ka-graduate. Mga taon? Ipa-graduate na lang ka kay naluoy ng maestra nimo. Ang ano kong taon sa... Sige, gani kagbalik-balik sa grade 6. Kidjot, yan ay Mao nang makaayo na mga sige balik-balik. Mao ba? Anya, akon mao na, tagay ta kwarta diya, be. Mao ka diha ka nindot. Nangay ka na ko gahapon ha karon mangayo na sad ka. Balik-balik ha. Bida, ikaw ringon nga nindo, tayo balik-balik. Kwarta, be. Kwarta, be. Balik yun. Hoy, pwede, amo ba? Sige mo reklamo nga wa mo'y kwarta perme. Unsaon niyo pagkakwarta kung magsige lang magyampungan, dili mo mulihok. Bida, nanay, nibawag na siyang gamay na itong lihok panington dito. O niya, Sa tanaw ni mo na ako, nay, ha? Ipaningot ko, wa? ipaningot. Naglihok ko. Rasad ka gipaningot. Bida, kibaw na ka na ako, nay. Sus, pwede. Bisan sa layo pa ka, nanimaho ka na. Tungkol! Sige na kong lihok, nay. Sige lihok, sige paningot, sige paningot, sige sa lihok, bida. Ay, bungot ni mo, pwede. Nay, nay, nay. Nay! Hoy, asa ka, hoy! Kugihan sa kanino! Natural. Bantong na ni Maho po ka? Nga! Hanggaw tawahan na. Bisan unsaw, di kasabot. Bugo. Kinsa nay? Imong bada. Ay sus, tuo man ka ng pwede nay gabudlat ang mata ana. Ambot bitaw, Norma. Wadyo ko kasabot nimo. Ngano man nay? Wa ko kasabot kung nga nung na-inlove jud ka anang kanang imong banarong nga tawhana. Ambot ko sa inaanak. Naaba ka na sa itlog. Aba ka na nay oy. Be, unsa man gyud na-inlove nimo anang pidi. Nga una sa tanan sigak eg mata. Sa tulang siga nagmatanay kay budlat man. Ita di kag insi ka budlat. Oy, nga nung naabot man ka ng insect. Tubaga akong pangutana kung ganong na-inlove kayo ka anang imong bana. Unsa may naana niyang nagustuhan nimo. Nay, ang tinuoy, duwa ko ma-inlove anang tawhana. Napugos na kong pagigminyo anak, kay may pasalit man siya nga iya kong pangkaon. Unya, gipangga ka. O gipangga man. Ganong naaw man. Nay, di na nata magisgot anak nay bi. Wala tay mahimo anak. Naminyo naman gid ko anang tawhana. Ako na lang dawaton kung unsa na siya. Bana naman gid na ako. Suwa na ko'y mahimo pa. Mo nang utong na lang Norma. Recorded by X Thunder Gaming. Nakasabot kay ko kung ngano nakapangutan ng akong nanay bahin ni pwede nga akong bana. Unsaon magud ning akong bana, pasultihon nimo murag abogado gyud. May kay mo tubag-tubag, bisag nagkalisod, pangutan-on nimo tubagon lang gihapon ka. Unya. Pwede. Day! Nay nanuktok, susiya kinsa na. Day! Siya to, Brad? Sir, nangil ko siya ni Ma'am Norma Kibunot. Kuan kaning ako asawa. Ito Leon, so magay mong tumong og katuyuan sa akong asawa. Ha? Mahal ra ba na nako siya? Sir, mahal siya ng rice cooker yung giutan. Ganda sa yun noon mahal. Iyang gikuhang rice cooker. Manong ningil man ka? Nangil ko, sir. Ka na utang ah. Giutang gani, sir. Bago maganito ningon nga iyang gikuha, wa utang ah. Di lagi giutang, sir. Pagtarong ha. Ayaw ko binawangi. Kaya sulti na ko, iyang gikuha. Wa niya utang ha. Unsa man gyud tinudan na gikuha o giutang.
Giutang, sir. Unya, ano mingon mo siya ganina nga gikuha? Gikuha lagi, sir. O gikuha sa duklon karon ba pida sa dimo pida. May tabihan eh. Day, kanahan ning tawhana na eh. Mangilaw dako day. Ma'am, ikaw si Norma, ma'am? O ako, Norma. Ningil ko. Saan sa man? Katong gikuha ni mong rice cooker ba? Oo. Hala karon magsugod ay ato? O lagi, ma'am? Yeah. Wa man ka magsulti dayon. Natulti bitaw ko, ma'am. Di man mo tuo si sir. Magtiglalis man kay immoral lagi ko nung gikuha. Wani mo giutang. Kita mo sa Pidi hilom oy ayaw pagtingog. bitaw ning gin say klaro day. Hilom lagi ay lagi pagtingog diha. Pila to'y datahan ha, dong? 750, ma'am. 750. O, ma'am. Pidi, tagay 750. Gusto ko tinawan, sir, ma'am. Tagay, pidi. Hindi na kong tingog. Tagay 750. Patingog ko naman talibo tuod pero pabayro tali mo sa utang. Ayaw pagreklamo diha, tagay. Oo. Uy, kuwang, ma'am. Kanala lang eh. Sa kalibo. Uy, kasukli. Sama ka dong ha? Tagal ka gamay reklamo. Uda ko reklamo. Saman, kumo kaya kong ihatag ni mo dong. Samot, wa ko ikasukli na, sir. Hilom diha. Day, ano sa man ta? May paliton ta para limpyo CR. Taxi lang ta? Hilom di ay taxi, murad siya kay kwarta. Wala ko imong wa na kay imo kong ipapayad sa ningil tao sa rice cooker. Mag-jeep ta, mag-jeep. Sige, mag-jeep good. Norma! Ay, nay. Mangadto mo stolon. Ay, dili na, oy, sa ayala lang, ano man ta? Padaon ta ko ni mo ba may padako, may ipapalit ko? Ay, pwede na lang, anak, Ako lang nay, unsa man na nay? Ay, Unsa man, nay? palitik ko napkin do, kanang... Unsa ba, nay? Napkin! Aw. Kanang with wings. Nay, pasig sa iyo taon kay. Dili na taon napkin imong ipapalit mo si Deper. Nita jud pagbikil. Nita jud bikil ang bana mo, Norma. Ay, dapat sagdiin na lang lagi na, nay. Bidaw, noon sa mata mo pagkatutuo na mo eh. Nga naman, namutbot na ko. Ano napkin mo rin ipapalit ka? Ngawa, nag-Deper man ka, nabi Deper. Gano'ng pasuluban mo dyan ko ni mo anang dayaper? Sabi mo, sus. Unsa man gyud pagtuon ni mo nako, bata? Ha? Samot ka pati tanaw na, tiguang naman ka niya, mag-Deper ka. Ano tas dul-duol sinuod? Ang siya tol-tolos tinuod. Ay, kay kuan man, kanang dul-duol na balis bata. Mao nga, Deper tao ni siya. Unsa man gyud dapit nga duol-duol sa bata? Kuan ba na, di ba na ang bata, kanang gidayaperan. Wapa man yung ipon, no? Wa, Nya ikaw, napadiya kay ipon. duha na lang kabok. Duha ka buok. Hapit na. Ang bata mo kamang. Oh, mukamang. Ikaw maglakaw, di ba mga puta ka? Oh, ag-ag. Sakit man kayong So hawa. hapit na sa mong kamang. Hilom na pide ay. Oo, gani. Kabudlat ang mata mo. Hilom na, pidi. Pulos ka lang ginin ng gawda. Anay ba o babo? Dukla na ko na. Norma, dukla na. Recorded by X Thunder Gaming. Makalagot lang yun siya usahay ba kanya kung ba nga way buot bisag way hinungdang istorya mutubag yun mo na makasapot kaayo unya kanisad laging naanad tag pangutang nya mobayad man sad ko mangutang para sa importante kayong project kay ang among kusina manggod murag ka hunlak ko na kay gabok na kaayo mo nang ni-loan ko para sa among project sa kusina unya to Kung sa mata din day. natay ko haong kwarta Apil ko day. hilom da pide na ang ni murag kwarta. Matias din mo. Yung sa mga niya ako taon. Escort ako ane. Oy paraw, para na sa tong kusina ang kwarta. Kahunlak ko na ba yung kusina nato? Ha? Ay nalagsaba di abi sa paa sa dimo diha oy. Kuwang ka nang mas mayo nga kuyog na lang kanako. Anya na pagtingog diha kay interviewhon ko para sa lending ha. Dali na. Ako na ang manager ng mga lending company. May apply ka og loan worth 20,000 pesos. Sakto ba, ma'am? Yes sir. Okay. May mo ba mangutana ko, ma'am, kung unsa inyong source of income o pila ang inyong malimpyo? Kaya limpyo kayo yung slip sir ha. Computerized mang gulgod. Mo nang limpyo kayo. Lagi pagtingog lagi di ko. Kadiyot lang. Imo na siyang bana, ma'am? Yes sir. Pwede o ako una siyang interviewon, sir? Patay. Pwede. Ikaw ba nagsabot at nga di ka mo tingog diha bukbukon tagid ko rin ang animala ka. Ang kinahanglan manggod na to, ma'am, nga gawas nga ikaw ang mulon doon na sa puntag kay Kumeker. Pero imo mo ka din siyang bana. Bana taon na nako sir. Siguro ka, ma'am? Taon sir oy. Surtihan ko. No.
Ako yan. Basta ma'am, ha, mo gina siyang bana. ha? Purog duda minun ka, sir. Elizabeth, ako yung manager. Ako yung manager niya. Ikay banas kong asawa. Unsa man? Naibukas kong asawa? Sulti, ibe. Sulti! Ano man ang itawhan? Ah. Shit, ginag pagtingog hilom ko no. Abi Ano ka. masuko man ka, sir? Nangutan na naman ko. Oy, ako sa gusto niyo, ha? Unsa gusto niyo? Tawagan ang guard, pagkausan ni sila, be. Sir, apil ko, sir. Imo mo kaning bana. Oo, sir. Wes, disapprove ang inyong loan. Panggawas mo. Nakapauli mo sa inyo. Guard! Pidi, magsukbag kayo tayo ni Kulis, boy, Pidi. Dali, animal ka, mangulit ah. Mangulit ah. Pero, day. Mangulit na ta! Mao ni akong problema. Na-discuss na hinuon ang akong project. Wa man ma-approve ang akong loan tungod aning hinampak akong bana. Makalagot gyud kini siya. Unsaon ni nako siya? Uy, unsa man ka mo ang pasultihon? Duklon ko ni Norma. Okay, ang sendo dato karong adlaw gulya. Si Norma, Ate Pres. Norma. Kaniyang problema, Ate Pres. Kaniyang banagon. Nga kanang murag mga tarungan sa guway katarungan niya. Dali mo init. Dili mo siya kuhan, Ate Pres. Dili mo siya ni brighting bataa. Nya sige mulalis man siya. Kaya sige kuno siya balik-balik ta og grade 6 Ate Pres. Ug wa mabalik og grade 6 og di kuno balik-balik wa ka grade mo nang sige balik-balik og grade 6 pero may kay mudag lalis Ate Pres. Ngayon siya unsa man maningil ko sa kuhan kanang katong rice cooker unsa man giutang na or gikuha siya giutang mi siya ingon sa kay gikuha ana bisag wagoy lawa ana bisag wagoy lami Ate Pres nga kuan iya gyud lalison Iwion man niya. iwion niya di maayo ano niya problema Ate Pres saon niya bana ang imbes makaluna ta siya giawa siya sa bana ang kuan manager saon niya Ate Pres be Ikaw ba? Ari ta dire doon ako igiya niya no kung ari ka dire sa mga panultihon. Panultihon Proverbs 17 verse 7 sama nga ang taong tinamod dili mamakak ang buang dili usab mosultig mga pulong nga undanon mo niya ha ay mga pulong ako pa nimo ma'am labi na doon na kay mga transaksyon running mo loan ka at to ka mga lending companies or lending agency ayaw si dada silingan mo dadon ayaw siya dada kay naa kay mga atubangon naa kay tuyo nga maginang latag mga dagkong tao nga mga ika-istorya musagbat man siya. Di ang iyang baton bam kanang iyan lang warningan dandong kani atong lakaw dong mao ni apalihog lang taon ayaw pare ato mo loan iya pa itong gisultian nga mao na man loan tagkuan iya na itong gisultian nya ayaw lang taw sagbat dong sagbat din siya Musagbat na mo gyud ana nga musagbat nga daot ang istorya pres ani o nga kanang na ang imbis makalunon ta sila okay lang tang manager kalat lang sagbat ngon limpyo kay buok sa to. No. Limpyo kay ang kuan niya sir ang iyahang payslip wagi na kay computerize na ilang payslip limpyo kay na sa buhay may ba iya yung kuan doon O mao gani kung na kay mga lakaw mga importante ayon lang siya dada gawas ko matumog simbahan kay basig dili sa dito ka ako binuong kay naa balay sa Ginoo pero ingon kay mga lakaw nga tinarong ayon lang siya dada bitaw ay na lang day may pa Pero na siya, ako lang kumikir mo, ma'am. ikay kumikir pedro lang day kumikir klaro pa naabot yun sa kapitol Ako grantor, ako salig, ako grantor. Oo. Biudo Nya naman di siya. ka bayad, pero ikay bayad. Ay, duha kong sildo. Biro. Payot! Kanang kuan ingnon ta makawa sa maayong katuyuan, makawa sa maayong mood, makawa sa maayong na transaksyon kanang ana. O pareha na sa istorya Ate Pres nga. Sige dito mo ang bana nga asawa sa ingon. Dong, dali ka hingoto pa ko diri tiwas. Hinguto. Isa nang gimuto. Hinguto. Ang bana mo rin ginawa pero ang asawa mura lagwat sige pang hinguto. sa ato pa ang bana ang trabaho mayo No. yang asawa Dali ano kay tiwas pang hinguto. Para bang simang ba? Simang. simang. Ayaw naman. As maayo, ug naa kay kanang naang mga unsayngan mga dagkong lakaw, importante labi nag kanang ingon ani nga mahitungod sa inyong pamuyo. Ay lang na tiyag dadaw eh. ay lang Ay lang. Ug mga mo kumpay tambog kada na dito mo pasano sa bandol. May pa. Padat mo, padadon. Ako, pero sa ko kuliat. Mula ka gani ko, di ko magdadag boyfriend oy. Gano'n man. Ayaw gustihin. Muna na ka tapos kali ko magdadag boyfriend. Ano man ko, Di no? ko magdadag may ibo ko lae, di na kita. Ano na ka dito luman doon? Kura ko ang paso.